Ngano naamay nimo ang cellphone, mami? Dili na ka mahimong monigar, ha? Imo na cellphone! Ako'y nagpalit, anak! May ilhanan ko nga imo na cellphone na! Ngano lagi nga diha naman nimo? Nahibuong ka! Kay imo na nagihatag ni Lea Delfino? Nakalimtan na ni lovely Catwoman. Og may mahibaw ka, Ramil. Si lovely Catwoman og si Lea Delfino. Usara! Dili sa guduna tang patakag pamasangil, mami. Ay. Wait sa, ha? Sorry. So, dihi si Ramil, ha? Kung unsa tong imo na diskubrihan. Well, samtang nagkanta si lovely Catwoman sa iyang piece, na-picture ko ang naong ni Lea. Og hangtod na ang iyang pamayhon. Usa ka na sa kamatuoran nga akong ikapresentar. Ikaduha, nakita ko si Jody nga nagtanaw kang lovely Catwoman. Og nidali paglakaw. Oh, unsa man lang niya? Dili pa ba na igong kamatuoran? Nga ka ng imong Lea Delfino? Mao si lovely Catwoman? Mahal ko yan. Di kaya na ko ni Ramil. Di kaya na ko nilang tanan. Yads, mao ni Timan ha? Bisag mulikay pa ang tanang tao sa tibuok kalibutan, Yads. Ako, dili. Magpabilin kong higala nimo hangtod sa hangtod. Salamat, Yads. Kung wa ka, mag-unsa na lang ka ako. Pero Yads, pananglit kung mahibaw man sila sa tinuod. Unya, kung mao man ay may tabo. Pero, ikapataas mo mang imuhang agtang ba? Kita, makapataas man ta sa atong agtang. Kay, bisag disuta na matangas trabaho, limpyo man ta. Nag-amping man ta sa atong dungog. Mutuo ka si Ramil, Ana Judy. Ang importante, na limpyo ang imuhang konsensya. Sige na lang, good. Ano man dayo, dili mo magkadayon si Ramil. Wala tayo mahimo, ana. Mahal mo dun kaayo na ako si Ramil, Yads. Mahal ko kaayo si Ramil, Judy. Mahal ko kaayo siya. Mahal ko kayo si Lea, mami. Ulit. Pero ano, padayon mo ko niyan gilila. Tungod kay ambisyosa siya, Ramil. Dili ba, tita? Right! You're right, Iha! Ang tao gani nga taas og ambisyon, habog ang iyang ambisyon, buhato niya ang tanan. Ibaligya ang iyang dungog, makabot lang ang iyang ambisyon. Dong Ramil! Pagkanaugo na kuno mo ni Sir Alphon, mamahaw na kuno. Sige. Ato na ang kata sa talad kan-anan. Sige na, Iha Pauline. Ramil, mga na ta. Itawag na ta. Tita, gusto mo na lang pag-breakfast. Okay. Nag-diet. Okay, Iha. Okay, tita. Dalaw na ako sa room. Okay.
Yads. Di lang sa kumiskwila ha. Nag-dismi mangkurong. Mo-eskwela lang gid ko, Yads. Kay basin og magkita ni Ramil. Gusto kong masuta kung nailhan na bagyod ko nila. Unya, kung gusto kasi mong katahap. Makigbuwag na lang tingalit ko niya, Judy. Sakit. Pero unsa pa may akong mahimo. Sige, Yads, ha? Eh, ma-eskwela pa ko. Yeah, it feels like springtime in winter. It feels like Christmas in June. It feels like heaven has opened up its gates for me and you. Yeah. Every time I close my eyes, I thank the Lord that I got you. Baka kung siya nga pagkababay na. Sayang lang. Ang gugma nga kung ihatag niya. Iyo, ang labing importante para kanako, mauni mong kalipay. Pero kung kanang babayhana, dili gud angay para kanimo, aw ikaw na yung maghukom ni anak. Kana bang sinultihan ni mo, Alfon? Klaro kayong dapig ka lang gihapon itong babayhana, da? Darn, kung siya magditinuod si Lovely Katuman, wata masayod sa katarungan kung nganong iya nagisudla ng matangas trabaho. Unsa pa? Aron makabingwit og sapian. T.O.M. Good catch si Ramil. Pero pag siya makontento, nangita pa siya mas sapian pa kay kang Ramil. Kuwang ko sa pagtuon ni anak. Di ba ikaw mismo misulti ka nako? Nga dunay gusto mo out ni Lovely Katuman? O niya, gipabungat pa siya kung pilay kantidad? Apan matod mo, bibalibad si Lovely Katuman ni anak. Alfon. Way mapili na ng mga babayhana. Andam sila mupuhunan sa ilang pagkababay. Aron lang sila makasapi. Carmi, pagsultigin ni anak. Kayubsan kas mga babae nga misud niya ng matangas trabaho. Apan nagamping silang dugog. Husto na kuno, Alfon. Ayaw ko pa dungga nga mulaban kaghapon itong babayhana. Kay musamot pagsurok akong dugo. Basta timan ilang. Kung ako mamatudan, nga si Leia Delfino, mao si Lovely Catwoman. Musamot ang akong pag-ayad niya. Dili ko katugutan nga matapik siya sa atong pamilya. Ising! Ising! Unsa pa? Natawgan na ba ninyong furnitures? Pailisan ni na itong atong mga dining chairs? Asa ba ni si Ising? Ising! Sige lang nula. Kay madawat gani ko sa akong pagka-waiter. Ang una na kong project, palitan tagag makina para tahi. Ano sa mga lula? Kalibutan ta, kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan.
apan ug nganumang gimbutan sa kahitan